Matag tuig, gailis ta o kalendar. No? Kaya nga naman, ang atong kalendar, kasagaran, month of December na lang mabilin, matag end sa tuig. Kaya ang ubang mga pages sa kalendar, gipanglaksi na. Either gisunog, gilabay, gihimong putos, o unsa man ang gihimo. O isa na lang gid ka page sa kalendar atong mabilin pagka December. Manang every year, gailis ta og kalendar. Nga naman, gailis man og tuig. Gailis og adlaw og bulan. Kay kung ang pizza 5 sa butang nato pizza 5 sa Abril kay last year kay Domingo. Pagkasunod tuig ana, dili na siya Domingo. Lahi na pong adlaw, either Sabado or Lunes. Sa gausab-usab siya ang panahon, ang tuig, ang bulan, ang adlaw, nga di gid sila magtunong, manang gailis ta permente. Pero kabantay ba mo nga sige tag-ilis o kalendar, sige tag-ilis tungod kay gakambyo ang panahon, gakambyo ang tuig, gausab ang tuig, ang bulan, ang adlaw. Pero ang atong relo, wa gid gailis. Ang wall clock nimo, ang imuhang relo sa imong kamot, o unsa ba nang orasan nga naa ka, wa gid na nimo giilisan. Kung naa kay wall clock, lahagin tuig nga wa pa madaot na gihapon. Diya sa imong wall. Tungod kay dili siya mausab-usab. The same niya na ang atong Ginoo. Mausab man ang panahon, mausab man ang kalibutan, mausab man ang matag tuig, pero ang Ginoo dili gyud mausab. Kung unsa atong Ginoo niaging tuig, mao gihapon ang atong Ginoo karong tuiga, ug hantod matapos ang kalibutan, mamatay ka man o maabtan sa pagbalik sa Ginoo. Ang Ginoo sama sa giingon sa Hebrehanon nga ang Ginoo kaniadto kagahapon ug karon mao ra gyapon hangtod sa maabot, mao lang gyapon ang atong Ginoo. Ato mensahe ning taknaa sa kabuntagon gitawag kini og New Year, same God. Masin natingala na mo, matay ni si pastor, parang tira man gyud New Year. Sama sa akong giingon, ang tibuok January, New Year na siya. Di lang ang pizza uno. New Year kay ang Chinese January ba na ila? February. O New Year pag di hantod February. Bitaw. Tama ra ta sa January, no? Now, our confidence for the new year is not what will happen. Dili sa kung unsa man ang mahitabo, apan kung kinsa ang magpabilin sa gihapon. Now, first, the same God in His character. Mutuo mo, ana? Nga ang Ginoo walay kausaban sa iyahang karakter. Kung unsang karakter sa Ginoo kaniadto, mao lang gihapon karon. In Malachi chapter 3 verse 6 nagingon, I, the Lord, do not change. Ako ang Ginoo dili mausab. Manang kung mag-ingon mo nga nausab ang Ginoo, hinumdumi kay bisan si Salmist o bisan si propeta Malachi, niingon gyud siya nga ningon gyud ang Ginoo nga I, the Lord, never change. Mausab man ang imong kinabuhi, mausab man ang imong batasan, mausab man ang imong mga priorities sa kinabuhi this year, apan ang Ginoo dili gayud na siya mausab. Kung unsa ang Ginoo kaniadto, mao sa gihapon, karon ug sa maabot. Unsa ang dili mausab sa Ginoo? God's holiness has not changed. Ingon ang pulong sa Ginoo, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Mausab ba ang Ginoo? Mausab ba siya sa iyang pagkahuli? Dili. Kung ang tao mausab siya kaniadto karespi-respito, karon di na karespi-respito, pero ang Ginoo dili siya mausab. Ang Ginoo balaan kaniadto og hangtod karon og magpabilin siyang balaan. Dili masaway og walay masaway diha kaniya kay siya balaan man. Tungod kay ang Ginoo dili man mausab sa iyang pagkabalaan, ang hagit niya magbalaan usab kita. Kay still ang atong gialagaran karong tuiga balaan gyapon. Magkinabuhi ta nga balaan atubangan sa Ginoo, magkinabuhi ta nga makapahimaya, makapahimuot sa Ginoo because our God is holy. Ang atong Ginoo balaan. God's love has not changed. Dili mausab ang gugma sa Ginoo. Nga akong gingon ganina, bisan pag mag-usab-usab ang imong priorities sa kinabuhi, dili mausab ang Ginoo o dili mahupas
ug dili mawala ang paghigugma sa Ginoo. Can you imagine? Ang usa ka tawo nga mubiya sa pag-alagad sa Ginoo, ang Ginoo dili mausab ang iyang paghigugma anang tawhana. Ano man? Kay willing na siya magpaabot sa imo nga mubalik ka. Willing na siya maghulat gyud nimo nga mubalik ka sa iyaha. Mao nay gugma. Kay hinumdum mo sa istorya sa The Prodigal Son, ang anak nga nawala. Nausab ba ang love sa amahan dito sa istorya? Tungod sa gibuhat sa iyang anak. Sa diha nga buhi pa ang iyang amahan. Ang usa ka manghod nga anak niya miduol ngadto kaniya ug mingon pa. Kuhaon na nakong akong bahin sa imong mga katigayunan. So tungod kay gihigugma niya ang iyang anak. Gihigugma man gid niya ang anak kay nganong misugot man siya. So tungod sa iyang dako nga gugma sa iyang anak, iyahang hatagan sa bahin. Ug ang gibuhat sa mao nga anak, milangyaw siya sa laing nasod o sa laing lugar ug didto giusikan ang tanang kwarta, giwaldas ang tanang kwarta hangtod nga nahimo siyang uyamot, nahimo siyang makaluluoy. Pero wa siya masayod nga ang amahan nangandoy kaniya nga mopauli. Ano man? Sa diha nga nagpaulipon siya sa usa ka tawo nga adunay pigirihan. Nagalaog siya og baboy kay wala man siya kwarta, napurtoy man siya. Kana bitong instant millionaire. Kanang murag nakalitan sa pagkadato, inana may mahitabo. So nahimong makaluluoy ang kinabuhi, nang-apply siya og tigpakaon og baboy og sa diha nga usa ka adlaw nagpakaon siya og baboy. Naglantaw siya sa baboy. Siya may pa man ang baboy, murag naka-realize sang kagalingon ba. Apay gikaon. Ako anay wala gyud. So may santop siyang naunog, ningon siya, muli ko sa among balay, sa akong papa. Unya ako siyang ingnon nga, kanang himuan na lang ko og pinakaubos sa imong ulipon. Kaya naghuna-huna siya, nga di na sa iloon siyang tatay. Nga di na siya ilhon nga anak, nga wala na igugma ang tatay sa iya, kay gikuhaan na gud siya sa iyang kaptangan nga buhi pa man siya. Samtang kini ang iyang giunahuna nga mao na iyang isulti sa iyang papa ay nag-abot niya, niuli siya siyang balay. Mitindog siya o biuli siya dito sa balay siyang amahan. Samtang nagpaingon siya sa balay siyang amahan, layo pa lang iyang papa nga naglantaw gikan sa dungawanan. Pag may tag dungawanan, marag ginani ba? Nasa taas nga posisyon siyang balay. Naglantaw o naaninag niya dito sa layo nga. Murag anak ginako ni nagpaingon diri. Diba? Siguro kabalo siya kay anak man niya. Dawi mulakaw. Ang niya sigurong pamarog. Kabalo siya nga, anak ginako niya. Wa pa maklaro ang naong siyang anak, pero nagduda na siya nga anak ko niya nagpaingon. Wala pa maklaro. May naog siya siyang balay. May dagan siya o may sugat siya siyang anak. O iyang bukad ang iyang duha ka braso, ang iyang duha ka kamot. Nga usa ka sinyalis nga ready siyang mugakos sa iyang anak. So misugat og gigakos niya ang anak ug mingon siya nga ang akong ug mingon siya nga sayang tauhan niya nga pagkuha mo og mga kining pinatambok na mga animals kay magkumbira ta karon. Kaya ang akong anak nga nawala nabalik na. Unya gikuha niya yang singsing og iyang gihatag sa iyang anak, gipasuluban niya og kurbata. O sutana bitawag anak. Nya nagkumbira sila. Maunay gugma. Nga bisan o gitalikdan siya siyang anak, sulod sa taas nga panahon, pero nagpabili ng iyang gugma atong iyang anak. The same pud ta diha sa Ginoo. Bisag giun sa panato pabadlong sa Ginoo, dili mausab ang gugma sa Ginoo. Kainomdom mo. Wala ba mo nakapansin ana sa inyong kagalingon nga bisag buluyagon ta atubangan sa Ginoo, but still buhi patahantod karon. Tungod sa gugma sa Ginoo. Miagi na ang pandemic. Pero buhi ka. Walay bisan usa ka nato. Nga namatay tungod sa pandemic. Wala siguro bisan usa ka nato. Diriya siguro na quarantine. Tungod kay gihigugma ka sa Ginoo. Nabisag buluyagon ka, bisan og nahimong mapasagaron ka sa pag-alagad sa Ginoo, but still gihigugma ka sa Ginoo.
ug padayon kaniyang pagahigugmaon bisag unsa pa man ang imong buhaton, bisag unsa pa man ang imong mahimo atubangan sa Ginoo, inana ang grace ug ang gugma sa Ginoo. Ha? Ang ginikanan bisag unsa ka buluyagon sa anak magpabilin nga iyahang anak. Di gid na siya malilong. God's mercy has not changed. Ang kaluoy sa Ginoo dili mausab. Many times siguro gipakita sa Ginoo kanimo ang kaluoy. Na bisan dili nakadapat kaluy-an. Pero gipakitaan kaniya og pabor pinaagi sa kaluoy. Gikaluy-an kaniya. Kabalo ba mo unsa nang kaluoy? Kana bitong dili na unta ka angayan, dili na unta ka takos. Pero gikaluy-an ka sa Ginoo. Bisan unsa pa nimo ka makasasala, gikaluy-an ka sa Ginoo. Tungod sa iyahang karakter, tungod sa iyang karakter nga mao ang iyahang pagka-Dios nga walay kausaban. Hinumdumi ang usa ka kumpas. Kailangan mo siguro mo kumpas siguro. Kanang murag nay tubig ang sulod. Kining kumpas, kung nakakay kumpas, ug musakay ka og barko, unya ang atuan nimo kay moadto ka sa north, ug nakatudlo ang imong kumpas nga gidala ngadto sa north nga bahin, sa norte nga bahin. Kabalo ba mo? Ang kumpas dili mausap. Bisan pag mubalintong ng barko nimo, bisan pag maunlod ng barko nimo sa dagat, bisan pag datugan kag kusukusuhon og dagko ng mga balod, kanang kumpas nimo padayon nang mutudlo dito sa norte nga bahin. Di na mutudlo sa west, di na mutudlo sa south. Diretso siya sa north, bisan pag unsay mahitabo nimo diya sa dagat, bisan pag ubaon ng imong barko o imong sakayan o pambot o bangka sa dagko ng mga balod, ang kumpas mutudlo gid na siya dito sa north. Makaabot ka man o dili, panorte gid ang tudlo ana. Inana nga atong Ginoo, dili siya mausab. Magkabalintong-balintong man atong kinabuhi, magkabalintong-balintong man atong priority, magkabalintong-balintong man ang atuang mga binuhatan nga supak sa kabubuton sa Ginoo, but still ang gugma o ang karakter sa Ginoo dili mausab. God's character is our spiritual compass. Ha? Sumagod, nang naabot, nangalagad ka sa Ginoo. Tungod kay kumbaga sa kumpas pa ba? Target ka sa Ginoo. Kaya nabitang ginaingon, target lock. Marag sa game, man siguro na. Kanungo na ko na, target lock. Pag target ka sa Ginoo, bisag kinsa o unsa ka pa, nga klase nga tao, kung luwason ka sa Ginoo, luwason ka sa Ginoo. Kay target lock na ka sa Ginoo. Naka-decide na ang Ginoo, murag kumpas ba? Naka-decide na ang Ginoo nga luwason kaniya, and bisan unsa pa mahitabo, luwason kaniya. Sa diha nga ang Ginoo nga nagpadayag siyang gugma sa kalibutan, intensyon sa Ginoo nga luwason niya ang kalibutan. Ug tungod sa iyang intention nga luwason niya ang kalibutan, gipadala niya ang bugtong anak nga si Jesus Christ para mahitabo ang intention niya nga luwason ang kalibutan. Untang inaana pud ta sa Ginoo nga naka-target lock ta. Na kung nag-decide ka nga mag-alagad sa Ginoo, target lock na nga mag-alagad ka sa Ginoo. Dili kay mag-decide ka mag-alagad sa Ginoo karon, pag-abot sa mga pagsulay mo talikod. Pag-abot sa mga problema mo talikod. O ang pinaka-worst, pag-abot sa mga panalangin mo biya kay panalanginan. Na? Nausay ang panalangin imbis mahimong makapadasig sa pag-alagad sa Ginoo, makaangin. Kay mo biya naman hinuon kay gipanalanginan. Mana kung mo decide ganita nga mo follow ka kay Jesus Christ. Nagingon sa alawiton, no turning back. Target lock ang tawag ana. Kung sa game pa. Now, trust God's heart even when you don't understand His hand. Wala man nimo masabtan o dili man nimo masabtan ang lihok sa Ginoo, pero sabta ang kasing-kasing sa Ginoo. Karakter sa Ginoo. Di man ka makasabot kung giunsa ang pagpanglihok sa Ginoo sa imong kinabuhi ug makaingon ka naunsa naman niya akong kinabuhi Ginoo, but hinumdumi sa ligi ang kasing-kasing sa Ginoo. Because God's character dili gayud mausab. Dili gayud mabag-o. Believe God is still good this year.
Tuuhi igsoon. Na kung maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi last year, mas maayo pa gyud ang Ginoo, ug maayo pa gyud ang Ginoo karong tuiga sa imong kinabuhi. Ikaduha, the same God in His promises. Gisaaran ba mo diri pero napakyas? Ha? Klase-klase nga saad diri sa kalibutan, pero ingon pa sa ubang istorya gihimo ang saad aron pakyason. Pero ang Ginoo gihimo ang saad aron tumanon. Kaya ang Ginoo pag musaad dili og dili gayud kaniya pakyason. Numbers 23:19 o numero. Bisaya na numero man siguro. Numero 23:19 numeros. Ingon naman dito ang Dios dili tao, busad dili siya mamakak. Dili siya anak sa tao, busad dili mausab ang iyang una-una. Bisan unsay iyang gisaad buhaton gayud niya. Musulti siya og naghimo og nahimo kini. O ang Dios dili sama sa tao, nga mag-usab-usab ang una-una. Nagihimo ang saad aron pakyason. Ang Ginoo buhaton og buhaton gayud kun unsa ang iyang gisaad ngayang buhaton. Kung musulti siya, buhaton gayud niya. Sa diha nga misulti siya nga gihigugma niya ang kalibutan. Ibuhat niya pinaagi pagpadala siyang bugtong anak. Ingon ang Hebrehanon 13:5, dili ko gyud ikaw pagabiyaan ni pagatalikdan. Saad na sa Ginoo. Kaya maunay gisulti sa pulong sa Ginoo. Ingon ang Matthew sa chapter 24, ingon siya, mahanaw ang kalibutan. Pero ang pulong sa Ginoo dili gayud mahanaw. Promise niya na. Mo na ang hagit sa tuwa. Sa ligan nato ang saad sa Ginoo kay dili mausab ang saad sa Ginoo. God keeps His word. Kabalo siya motuman sa iyahang gisulti kuno sa man iyang gisulti diya kanimo. Dili siya kabalo nga mangatik. Dili siya kabalo mangatik pareha nato, pareha nimo. Dili pareha ang kanta pero atik ra. Bisaya bitaw, ba't kadungog na mo ana? Ang Ginoo pag musulti siya, dili na atik ra, kundi kana iyang gisulti. Dili aron pakyason, kundi aron tumanon. Promises do not expire with the year. Lami kay ang saad sa Ginoo. Dili matapos bisan pag mahuman na ang tuig. Magpabilin ang iyang saad og tumanon gayud niya kini. Mag-usab-usab man ang panahon, mag-usab-usab man ang imuhang mga priorities sa kinabuhi, pero kung unsa ang gikasaad sa Ginoo diya sa imuha, walay katapusan. Dili ma-expire, dili mahuman, dili matapos. Di pareha sa panahon na mahuman ang matag tuig. Dili pareha sa pagkaon nga dunay expiration date. Dili pareha sa mga butang nga dunay expiration date. Ang bisan ka ng bangko nga plastic na expiration date. Sakyanan. Lain-lain ng mga butang bisan pag moingon tang bakal doon na expiration date. Kay mausab na sa paglabay sa panahon. Moabot man og 1,000 ka tuig or 100 ka tuig. Dunay katapusan tanan. Bisan ang kalibutan dunay expiration date. Date nga gitagta sa Ginoo kung kanus sa mahuman ang kalibutan. Pero ang gugma sa Ginoo, ang iyang saad kanimo igsoon, dili og dili gayud na siya mausab. What God promised before, He can fulfill now diya sa imong kinabuhi. Kung mutuo ka o kung musalig ka sa iyang saad. Ang usa ka cheque o sign pinirmahan nga cheque, valid siya until nga kini siya ma-check out, mapakambyuhan. Basta ayaw lang tong cheque nga talbog. Katong sure na, katong sigurado gid siya. Many believers hold God's promises but never claim them. Kung mituo ka sa saad sa Ginoo, i-claim na siya. Nga tumanon sa Ginoo, yang gisaad ya kanimo. Kay dili man bakako ng atong Dios. Siya matinumanon man siyang mga saad. Stand on God's word, not circumstances. Igsuon mo ning hagit kanimo. Barog diha sa pulong sa Ginoo.
Ayaw diha sa mga sirkumstansya sa imong kinabuhi. And believes God's promises for your family, for your ministry, and for the future. For your future. Isalig tanan na sa Ginoo. Imong pamilya, ministry, kung naa kay ministry, imuhang ugma, isalig na tanan sa Ginoo. Kaya mo na gingon ni Pablo, nagilansang uban ni Kristo og namatay og gilubong. Ug ang nabanha, ug ang nabuhi diha kanimo, dili na ikaw, kundi ang bag-o na nga ikaw. Nabay bag-o nga daan lang gyapon ang iyahang masunod, kundi ang kinabuhi na nga naa kang Kristo mao'y masunod. Manang ayaw kabalakaw sa dangatan sa iyong pamilya, itugya na sa Ginoo because mas maayo ug mas lami muamping ang imong Dios. Ug sigurado gayod na protektahan ang imong pamilya o panalanginan. Ikatulo o katapusan, the same God in His power. Jeremiah 32:17. Ayo. Jeremiah 32:17 nag-ingon, O Ginoong Dios, ikaw ang naghimo sa langit ug sa yuta, pinaagi sa imong kahibulungang gahom, walay butang nga lisod alang kanimo. Pagkalami sa pulong sa Ginoo, walay lisod nga butang nga dili mahimo alang sa Ginoo. Anong magduha-duha man kapagtugyan sa Ginoo sa tanan? Na ang Ginoo dili man mausab, na ang Ginoo wala may butang nga imposible kaniya, ang tanan posible. Sa diha nga ang mga Israelites kitabangan sa Ginoo nga makapagawas sa nasod sa Egypt ug moabot ug mahiabot nga to sa promised land nga mawang Kanaan, gipadala niya dito si Moses para mahimong ilahang leader, mangulo kanila nga mogawas sa promised land. Sa diha nga miabot ang adlaw nga sila gitugutan ni Paraon, ni King Pero sa Egypt ni atong panahon nga mo biya na sa ilahang nasod ang mga Israelites ug mo lakaw na kung asa mo gusto mo lakaw. Ug milakaw kining mga tawhana nga naa sa 1 million pataas ang gidaghanon ug samtang nang lakaw sila padulong destination nila padulong sa Kanaan, sa promised land. Nakarealize ang Paraon nga anong gipapauli man to nako sila, anong gipapahawa man to nako sila diri. Sumimando siya sa mga kasundaluhan ug gigukod nila ang bagang panon sa mga Israelites. Gigukod nila kay ilahang patyon o kahabihagon pagbalik dalahon sa ilang nasod. Gigukod sa mga nagkabayo ug sa mga nagkaruwahe ang kining mga tawhana nga paduol na sa kining Red Sea. Paduol na sa Red Sea. Karon, sa diha nga naa na sila sa Red Sea, mihunong sila o mingon sila kay Moses, usao man nato ni pag ikyas, tanawa. Ang mga kaaway, ang mga karwahe, ang mga sundalo, army sa Paraon na nagpaingon na diriya. O tanawa. Usa ka dagat nga dako nga nasa tong atubangan, Red Sea, pula nga dagat, pula nga tubig. Usa man nato ani. Milingi sila sa matag side nila, sa right and sa left pagtanaw nila. Dili ta makahimo sa pagsaka o paglakaw, pag-ikyas kay bukid ka na, maabtan kita. Kung musaka kita. Mao na nagbagulbol kini ng mga Israelites umingon, tanawa ra Moses. Kidala ba minimo diri aron mga matay? Unta gipasagdan na lang minimo dito sa Ehipto. And then human ni ana nagampo si Moses og sa gingon sa Ginoo kay Moses. Yang sungkod. Gamitay mo sungkod. Kanya na ba si Moses? Ginoo, usaw ba na mo ni? Tanaw mga tao nangasuko na sila kanako. Ingon sa man ang imong gigulitan, sa sungkod. O kada imong sungkod. Ihapak na sa tubig. So gihapak to niya sa tubig. Kabulom sa itabo sa Red Sea. Diya sa Middle East, napikas to. Nga ang explanation sa mga scientists niya itong panahon nga kining dagat nga Red Sea, nahimong dako kaayong kalsada, nga lapad kayo siguro, pareha kalapad lapad pa siguro anang sa, pila ba nang sa EDSA? 20 ba na ka lane? 12. Lapad pa diha tungod kay, sobra milyon ang muagi anang dalana.
gihawanan sa Ginoo ug ang explanation sa mga scientists kadtong tubig nga gipugngan ug dito nga side mura siya og pader. Can you imagine? Mura siya aquarium, mura kag kung kita mo ng water world. Kadto na mag water world sa Manila o sa Cebu. Nga nay tubig sa palibot nimo nay mga isda maglangoy-langoy sa lamin siya. Mura na ginaana ang gihimo sa Ginoo. Makita niya ang sulod dito sa dagat. Doon kay murag aquarium, murag glass, nga baga pa sa pader, lig-on pa sa pader. Then milabang diha ang mga Israelites, bitabok, ug hantod nakaabot ngadto sa tabok, ug misunod kini mga sundalo nga nagkabayo ug nagkarwahe, unya gibalik sa Ginoo ang tubig aron mga matay silang tanan. Ug gani napatoy nigawas na basahan nako sa scientist nga karon lang tuiga may nakita silang artifacts sa mga karwahe dito sa Red Sea. Nga gidudahan nila nga katuning panahon nga mitabok ang mga Israelites nga diin gigukod sila sa mga Egyptians. Oh. Unya magduha-duha ka sa gahom sa Ginoo? Nga gipikas niya ang dagat aron makaagi ang supramilyon. Pag-abot dito sa tabok, naglakaw sila ug nagreklamo ang mga tao kay wala sila'y mainom. Wala sila'y pagkaon. Unsay gihimo sa Ginoo? Kabalo ba mo nga 40 years silang gipakaon sa Ginoo dito sa wilderness, dito sa kamingawan diha sa Middle East. Kaysa diha nga pagtabok nila na wala sila tubig, mingon sila unsa man ni Ginoo, unsa man ni Moses, wala tubig, uhaw na kayo. Ni ampo na pud si Moses sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, ituslo or guna imong iduk yana lang imong sungkod sa bato. Suko man si Moses, gihapak niya. Bunalan bitaw bunalan bitaw niyang bato sa sungkod. Iagas ang tubig. Imagine mo, nabay bato, nabay tubig sa bato. Pero kadto nga milagro, gipamatud-an sa Ginoo nga gamhanan ng Ginoo ninyo. Pero maduha-duhaon gyapon tong nga tawhana, miagas ang tubig, umiinom sila. Miabot tapod sila dito sa usa ka suba ug niinom sila tubig ug sa pait man ning tubig ani. Imagine mo na. Reklamo na po sila kay Moses kay pait ang tubig. Say giingon sa Ginoo, ang sanga sa kahoy ibutang sa tubig. O gibutang ni Moses dito sa tubig ug nahimong ladang ug lami ay nahimong lami ang tubig. Nakainom sila. Sa diha nga wala sila'y pagkaon. Ina sila sa Ginoo, reklamo ang mga tao. Kay may paman dito sa Ehipto makakaon pa may karne dito Ngano gidawa may diri mo diri nga wa may pagkaon diri. Nagampo na pud si Moses sa Ginoo, gingnan siya nga ugma sayo sa buntag. Ingna ang mga tao nga kutob lang sa ilang mahurot may kauna ug ayaw pagdala. So pagkabuntag pagmata nila ni ulan og mga sa itong langgama, pagkauna, may ulan o mana, pagkaon. Oh. Ni ulan o mana, nahimo to pagkaon. Pero tungod kay, kinaya sa tao, mahadlok mahudkan. Oh. Para unya ni, hapon, para ugma ni. O di nagkuha. Di pagkahapon, pagtanaw, gipang ulod. Kay gingnan sila sa Ginoo nga, kanalang inyong kaunon. Di ba milagro? Sa diha nga napakya sila pagsulod anang gingon sa Ginoo nga 40 days lang sila makasulod sa promised land. Pero tungod kay mga paghulbulan kini mga tawhana nga nangispiya dito sa promised land, gingon ang Ginoo sa ilaha nga tanan nga nag-edad og 20 anyos pataas nga migawa sa nasod sa Ehipto, dili na makapuyo anang yuta nga akong ihatag sa nagisaad ako sa inyong mga katigulangan. So tanan adtong mga tawhana nga nag-edad 20 pataas nangamatay to tanan. Sa nitabo sa Ginoo, aw sa nitabo ani mga tawhana. Gipasalaag sila sa Ginoo sa wilderness. O gipamatay to sila sa mga bitin diha sa wilderness diha sa kamingawan. Ug unya, sa nitabo. Imbis nga 40 ka adlaw silang mupuyo, makabot na sa promised land. Sa nitabo, 40 ka tuig silang nagpuyo sa wilderness. Bisan si Moses wala na makasulod sa promised land. Si Aaron, si Miriam, kinsa na may nakasulod sa promised land? Si Joseph. Joseph, Bisaya ang suna. Joshua, English. Josue. Si Joshua sa English. Mauray ni, sulod dito kauban ni Caleb, kaya nga naman. Patanon, pamanto sila pagbiya nila sa Ehipto. 17 or below 20 ang edad ni Joshua o ni Caleb. Sumutong sila ni Puyo sa promised land.
Pero katong mga tigulang na 20 anyos pataas na nigawa sa promise sa Egypt, nangamatay ito tanan. Pero kabalo mo unsay kamaayo sa Ginoo. Bisan nangamatay ito tanan tong mga tigulang o mga idaran na nga migawa sa Ehipto, giluwas gyapon, gipreserve lang gyapon sa Ginoo ang iyang katawhan nga nag-edad 20 paubos nga migawa sa Ehipto. Misanay sila, kabalo mo sa gihimo sa Ginoo. Sulod sa 40 ka tuig, ang Ginoo nagpakaon sila sa wilderness. Gipakaon sila sa Ginoo sa wilderness. Sulod sa 40 ka tuig. Kuyo kay to, paulanan lang og pagkaon. Para naa sila pagkaon. Kung mulakaw sila matag gabi, dunay panganod nga magkalayo, poste nga muhayag sa ilaha para maiwagan ilang dalan. Palangga kay itong mga tawhana, pero bagulbulan pud kayo. Karon na pangutana. Dili ba mahimo sa Ginoo ang gusto nimo nga ipabuhat kaniya? Kung unsa man ang imuhang naagian, igsuon ug pagaagian pa kung musalig ka sa Ginoo, milagruhan niya ang imong kinabuhi. Basta kay musalig lang ka sa Ginoo. Kaya gani pikaso ng dagat, kaya gani paagaso ng tubig anang bato, kaya gani paulanan o pagkaon ng iyang mga katawhan. Kana pakahang imong problema, balatian, kawalan-on. Mga nagkalaing mga struggle sa kinabuhi, kaya na siya nga gamhan sa Ginoo. Kaya na nga usabon sa Ginoo. Walay imposible og daghang higayon gipamatud-an sa Ginoo nga gamhanan siya. Bisan si Jesus Christ, gipamatud-an niya nga gamhanan siya pinaagi sa pag-ayo sa mga balatian, mga sakit nga mga delikado kaniadto, mga makakaulaw nga balatian kaniadto sama sa sanla, pero giayo to siya. Kung sa pagilang gihimo, patay, gibuhi. Inana kagamhanan ng Ginoo. Ug kanang imong kinabuhi, wala imposible kaya bag-uhon ug usabon sa Ginoo. True, ingon pa, God's power is unlimited. Walay kinutuban ang gahom sa Ginoo. God still saves, heals, and delivers. God is not weakened by time. Dili mausap ang Ginoo. Bisan pag muusap, bisan pag mulinog, mubagyo, bisan pag muulan og mga ice, dili mausap ang gugma sa Ginoo. Og ang gahom sa Ginoo. Walay imposible. Ha? Bisa pag payab na ibong balay. Kunya moabot ang bagyo or linog. Kung protektahan ka sa Ginoo, kaya niya na pabarugon bisag unsa ka kusog ka bagyo basta. Musalig lang ka kay walay kinutuban ang gahom sa Ginoo. Walay katapusan. Ingon pa sa adunay sa illustration, electricity worked long before people understood it. Wala pa makasabot ang tao kabay sa electricity, aduna nay electricity. Aduna nay kuryente. Ha? God's power works even when we don't see it. Bisan dili nimo makita. Gamhanan ng Ginoo. Gamhanan o gamhanan gyud ang Ginoo. Bisag di nimo makita kung paano o unsaon niya pagliho, pero gamhanan o gamhanan gyud ang Ginoo. That's why I challenge you, mga kaigsuonan ko diya sa Ginoo. Pray with faith. Kaya kung mag-ampo ka, nya wala kay pagtuo sa Ginoo. Kusik-kusik lang ka sa imong time. Tuuhi pod. Tuuhi nga ang Ginoo mulihok diya sa imong mga pag-ampo. Kay bisan unsa kagamay daw sa imong pagtuo. Kung kini siya lig-on, ingon pa niya, bisan ka ng bukira, kaya ng manduan nga mubalhin siya sa laing dapit. Kung lig-on kag pagtuo. Expect God to move again this year sa imong kinabuhi. Yang ako ang tanan sa pagtindom. Let us sing sa katong ikaw ang akong Ginoo. Oh. Pamalandungi igsuon. Kung kinsa o unsa ang karakter sa Ginoo igsuon. Unsa ang iyahang pagkagamhanan. Sa man imong mga giagian igsuon. Imposible man
tingali alang kanimo. Pero sa Ginoo, wala kayo imposible. Diyos, wa mabago, humausap, hangtod sa kahungturan, ikaw ang Ginoo, simbahon ko, ug daygon ko, hangtod sa katapusan, kanimo lamang ako magasimba. Way kinutuban ang grasya mo, gugma. Ikaw akong Ginoo, ikaw akong puso, ikaw ang akong gugma, ang kinabuhi ko. Ikaw ang kalipay, ug ang katagbawan, ikaw ang talampanan, ikaw ang tanan, ikaw ug ikaw lamang. Igsoon, tingali karong bag-ong tuig, adunay mga bag-ong na mga hagit usab sa imuhang kinabuhi na masinati. Apan hinumdumi igsoon na ang Dios kaniadto karon ug sa umaabot dili mausap. Kung ang Dios matinud-anon kanimo kaniadto, matinud-anon gihapon ang Ginoo kanimo karon tuiga ug sa umaabot ng mga katuigan. Sulod sa bag-ong tuig na adunay kumpiyansa ug pagsalig sa atong Ginoo igsoon. Magaampo ta, Ginoong Dios, salamat gayud sa imong mensahe alang kanamo na naga-remind gayud kanamo Ginoo sa imong pagkawalay kausaban. Mausab man ang tanan, ang panahon, mga panghitabo, pero dili ug dili gayud ka mausab Ginoo. Lord, ang ako ang mapag-ampo nga na kanimo na ikaw Ginoo magalig-on sa pagtuog pagsalig nining imong mga katawhan. Na dili sila maluya, dili sila mawad-an o pagtuo pagsalig kana kanimo. Apan lig-unon gayud nimo sila nga musalig sa imuhang karakter, sa imuhang pagkabalaan, sa imuhang gahom Ginoo. Lord, ikaw gid magatabang nining imo mga katawhan. Lord, paday sab ko naga-pray, ikaw magabless kanamo samtang magapamauli karon. Pinaagi sa pag-amping sa among mga kinabuhi, pinaagi sa pag-uban kanamo karong simanaha, pagpanalipod ni Ginoo. O pagpanalangin usab kanamo sa tanang bahin o aspito sa kinabuhi. Ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan. Hinaot ang gugma sa atong Ginoong Kristo, ang pakig-ambit ug ang kalinaw makig-uban kanato sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ayong udto sa tanan o God bless sa tanan. Hinumduman nato atong prayer meeting and worship service karong Thursday, and ato pong hinumduman lunch fellowship nato karong Domingo. Dili nato pakyason mga igsoon. Daghang salamat o God bless kaninyong tanan.